morning! Welcome back again sa my YouTube channel. It's me again, Jolie, ang ilongga Gwapa. And so for today's video guys, so isi-share ko sa inyo kung paano magbukas ang laya nga lubi, no? So, kailangan natin syempre ang lubi kag ang binangon. So, kakagising ko lang mga 6:30 at mga 7 na siguro subong. So, mag-abi lang ko sa lubi kay para panggulay karon sa udto panggata. Ayan. So, muli guys, so, kailangan dito sa likod. Chapo na natin sa likod. Dapat tanggalon na dito sa bulit niya guys para dali ng pag-abri. Nabula-bula ano? Sama ni guys panggulay. May kalabasa kapag may balunggay na. Pwede po sa langka. Tapos na-chop na. Ang dire. Ang ano naman, style naman is dire naman tagaan sa niya. Depende sa size na gusto mo. Hindi dali mag-open sa movie guys. Tapos basta matapos siya. Basi mga utod inyong kamot. Bugat tabi ang dinangon. Bago ni siya mabaka ang dinangon. Gusto ko itong daan. Dalago ni Papa ka nangahoy ko na. Makita mo sa likod ko. Gakahoy lang kami magluto. Pero kung may extra ng kwarta, talagang sa gabakal gas mo. Pero isa lang. Isa ka buhay, hindi pa ikaw baka. Ayan. So, nakita nyo natapos na guys na ano ta na diri ang second na to na himuon is na ano nyo siya guys, i-press nyo siya tapos i-puricated ang masina tapos sabay mo na para uha ang iya do anit-anit sa ano. Wow, nyo ganyan ni guys. Ari I'm addicted to you. Kailangan may purse ako Subong abi mas damo na
bakal sa itong dough pouch pala. Tapos ang next is na-open ko na siya ng dough. Na tanggal-tanggal ko na siya, no? Ang next is na okay, basta nga maubos ang dito na. Siya sa gahot kaya yung mga baboy namin. Magagmay ka kami ng baboy. Dote na ito. Punta ko nilo. Ay isa na gusto yung bata. Yung kahoy na ginakuha na mo. Dito na sa lining. Yung ginatamnan ko ka magbate. Dito na. Yung si Papa daw wala kasi tramlan. Tapos kada ulit yung may bit-bit pa siya mga kahoy. Next. Nabunutan ko na. Tapos nagihan ko na lang. Ay, feel ko buang kurang na ba? So, muna nakadali mo. Ayan. Tapos, ang muna na sila. Ayan. Basta na na-open. Kaso lang daw, buang siguro na kayo may arat sa ano. Wait lang, tayo pa-open. Ay, baho. Baho siya, guys. Baho. Baho ang open ko. Mali. Ayan. So, ganyan magbalat ng lubi.
alaga naman yung piso, guys. Ganda na siya. Para ka doon. Guys, ari ang alaga na mga turtle. Ayan. 4 na sa kabilog na patay ang dalawa. Balaan ko nga ah. Tapos may mini, ano ko na. Ay, sus! Ari guys, oh. Cute, cute. Ayan. Ay. Cute. Wah. Gusto mo gawas guys. Ang gamay gid siya as in. Ayan. Ay, sa gusto magbakal sa mga isda, kadto lang kamo diri sa balay kay may mga moli ang manghod ko. Ayan. Mga moli. Na damo. Ayan. Ayan. Kadto lang kamo diri sa balay guys. Walk in lang kamo diri no. Ayan guys, so dito natatapos yung vlog natin for today. And don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. Don't forget to click the bell button para updated ka sa mga videos na always kong ina-upload. So thank you guys sa mga na-subscribe kasi 6,100 na tayo guys. So thank you. Salamat. you.